Maghiusa kita, pagsimba, pagdaig nining Santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Pauline's o GMA Regional TV. Mayong adlaw sa atong Ginoo mga igsoon. Espesyal nga adlaw kini, din kita magduyog sa pagsimba, pagdaig o pagpasalamat sa atong Ginoo. Anya na kita sa ika-napulog unom nga Domingo, sulod sa ordinaryong panahon. Mga igsoon, ang pagsunod sa lakang ni Kristo, dili sayon. Usahay mo bati kitag kabudlay o kakapoy. Hinungdan nga si Jesus sa atong ebanghelyo karon, nagpakitag pagpakabana sa nasinati sa mga tinunan gikan sa ilang misyon. Iya silang gidapit sa pagpahulay aron nga makabaton sila og bag-ong kusog alang sa padayon nga pagpangalagad. Sa samang paagi ang Ginoo nagdapit usab kanato nga gipangkapoy o gipangbudlay diha sa atong pagsunod pagtubag sa tawag sa atong Ginoo. Gidapit kita sa pagpahulay uban kaniya aron makapadayon sa pagtubag sa iyang tawag alang sa pagpangalagad. Sa atong pagsaulog nining Santos nga Eucharistia, atong hiusahon ang atong mga intensyon, pagpasalamat, pagdaig, o pagpangalipo alang sa maayong panglawas, o kapahulayan nga dayon sa atong mga minahal sa kinabuhi nga mihalina nining kalibutan. Ato usab i-appeal sa atong mga pag-ampo ang mga katuyuan sa atong TV Mass sponsors, benefactors, GCash and online donors, ug ang mga katuyuan nga anaa diha sa inyong TV screen or monitor. Igsuon kita nagkatigom sa ngalan samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo gang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Mga igsuon, maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita sa pagsaulog nining santos nga misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan, o kaninyo mga igsuon, nga nakalapas sa kugdako uyamot, sa unahuna sa pulong sa buhat, o sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton, kay akong sala, akong dakong sala, busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, o kaninyo mga igsuon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios.
kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Sa Dios dito sa langit. O kadagit sa iyang mga tao, dinhi sa yuta. Ginoong Diyos langit kong hari, Diyos Amahan, simbang kami kahadimo, nagpasalamat kami kahadimo, nagadaig kami kanimo, tungod sa imong himaya. Ginoong Heso Kristo, anak sa Ama, Ginoong Diyos, Cordero sa Diyos, ikaw nagawagtan sa sala sa kalibutan. Kaano'y di kami, ikaw nagalingkod sa Diyos. Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos Ama. Amen. Mag-ampo kita. O Ginoo, kaluy-i ang imong katawhan, ug dugangi dinhi kanamo ang imong mga hatag sa pagtuo, paglaom ug paghigugma. Ug himua kami nga magmakanunayon diha sa pag-alagad kanimo. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen.
Kinutlo, gikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Pagka makalilisang sa silot sa Ginoo, ni adtong mga pangulo nga nagpasagad lang nga pamatyon og patibulaagon ang iyang katawhan. Mao kini ang giingon sa Ginoo, ang Dios sa Israel, sa mga pangulo nga angay untang mag-atiman sa iyang katawhan. Gipatibulaag o giabog ninyo ang akong katawhan inay inyo untang atimanon. Karon, silutan ko kamo tungod sa daotan ninyong mga buhat. Ako ang Ginoo, maoy nagsulti niini. Tigumon ko ang nahibilin sa akong katawhan, gikan sa kanasuran, diin ko sila palaaga, ug dadon ko sila balik sa ilang nasod. Unya musanay sila pag-ayo, hatagan ko sila mga pangulo nga mag-atiman kanila. Dili na sila mahadlok o malisang, ug dili ko na sila silutan pag-usab. Ako, ang Ginoo, maoy nag-ingon niini. Nag-ingon ang Ginoo, taliabot ang panahon nga magpili ako matuon nga kaliwat ni David aron mahimong hari. Ang maong hari magmando sa tumang kamaalamon ug ipatunhay niya ang hustisya ug katarong sa tibuok nasod. Kung maghari na siya, mahilikay na sa kadaot ang katawhan sa Huda ug magpuyo ng malinawon ang katawhan sa Israel. Paganganlan siyag ang Ginoo atong kaluwasan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Magbalantay ka nako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa ka nako. Magbalantay ka nako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa ka nako. Magbalantay ka nako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa ka nako. Sa lunaw nga sibsibanan, iya akong gipapahulay. Sa daplin sa malinaw nga tubig, iyang akong gidala. Iyang gihupay ang akong kalang. Magbalantay ka nako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa ka nako. Iya ako nga gitultulan sa matarong nga mga agianan, tulod sa iyang ngalan. Bisan kung magalakaw ako sa walog nga mangitngit, wala ako'y kadlukan nga dautan. Kay ana ka man sa akong kiliran, sa imong igbubugaw ug sungkod, gihatagan mo ako og kaisog. Magbalantay ka nako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa ka nako. Gihikyaran mo ako og lamesa sa akong atubangan, samtang nagatanaw ang akong mga kaaway. Gidihugan mo ang akong ulo og lana, nagaawas kayo ang akong kupal.
ang kaayo lamang ug kaluoy, maoy nagasunod kanako. Sa tanang mga adlaw sa akong kinabuhi, ug magpuyo ako sa balay sa Ginoo. Sa mga katuigan, sa katuigan, magbalantay kanako ang Ginoo. Wala na'y magmakulang pa kanako. Kinutlo, gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Efeso. Mga igsuon, sa inyong pagkahiusa kang Kristo, kamo nga kaniadto layo sa Dios, karon nahiduol nga pinaagi sa kamatayon ni Kristo. Kay si Kristo mismo mao ang atong kalinaw pinaagi sa paghimo sa mga Hudiyo o sa mga dili Hudiyo nga usa lamang kakatawhan. Pinaagi sa iyang lawas, giguba niya ang paril nga nag-ulang o naghimo kanilang mga kaaway. Giwagtang niya ang balaod sa mga Hudiyo, lakip ang mga kasuguan o mga kalagdaan niini. Aron gikan sa duha ka kaliwatan, mahimo diha kaniya ang usa ka katawhan, ug sa ingon makabot ang kalinaw. Pinaagi sa iyang kamatayon sa krus, giusa kita niya o gipagsig-uli ngadto sa Dios, ug sa ingon giwagtang niya ang pagdinumtanay. Busa mianhi si Kristo o gisangya niya ang maayong balita sa kalinaw alang sa tanan kaninyong mga dili Hudiyo nga kaniadto layo sa Dios o sa mga Hudiyo nga duol kaniya. Pinaagi kang Kristo kitang tanan Hudiyo o dili Hudiyo makadaul sa Amahan diha sa usa ka espiritu. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo nagpapatog kaluwasan, kalaygon siya, labaw sa kanan. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanino. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Marcos. Diyan ikaw. Namalik ang mga apostoles ug nakikita sila kang Jesus ug ilang gisugilon kaniya ang tanan nilang nahimo ug natudlo. Daghan kayo ang mga tawo nga nagpuli-puli pagpangabot ug pagpanlakaw. Tungod niini si Jesus ug ang iyang mga tinun-an, wala nay higayon bisan gani sa pagpangaon. Busa miingon si Jesus sa iyang mga tinun-an, mangadto kita sa dapit nga awaaw aron makapahulay kamug diutay. Busa nanakay sila sa usa ka sakayan ug nangadto sa usa ka dapit nga awaaw. Apan daghang mga tawo ang nakakita sa ilang pagbiya ug nailhan sila dayon. Busa ang mga tawo sa tanang lungsod miadto nga nagdagan ug nahiuna pagani pag-abot sa dapit nga giadtuan ni Jesus ug sa iyang mga tinun-an. Sa pagkawas ni Jesus sa sakayan, nakita niya kining dakong panon sa katawhan ug naluoy siya pag-ayo kanila. Kay sama man sila sa mga karnero nga walay magbalantay. Ug gitudluan niya sila og daghang mga butang.
Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Mayong adlaw kaninyong tanan. Mga igsuon, usa sa mga pangutana na atong mahibalag matag adlaw sa kinabuhi mao kini. Unsa man ang tinuod? Unsa man ang kamatuuran? Sa tinuod lang mao kini ang daghang pangutana sa mga kabatan-unan, mga inahan ug amahan nga akong mahibalag sulod sa parokya. Father, unsa man gyud ang tinuod? Masabta nato kining maong pangutana tungod kay sa atong panahon karon daghan na kaayog mga pagtulunan. Mabasa nato sa atong mga cellphone, iPad, computer, o diha sa mga online sources mga igsuon. Sa tinuod lang, ingon gani ang mga psychologists nga aduna nakaroy information overload. Daghan na kaig impormasyon nga kita naglibog na og unsay tinuod. Pero nganong kinahanglan man nato mahibal-an ang kamatuuran, mga igsuon? Tungod kay ang kamatuuran, maumay mugiya kanato sa atong adlaw-adlaw na panginabuhi, paningkamot ug pagpuyo niining atong kalibutan. Mga igsuon, atong hinumduman na para nato mga binunyagan sa atong Ginoo, ang at kamatuuran para kanato dili usa ka pagtulunan, dili usa ka dokumento, kun dili usa ka tawo. Ang kamatuuran para kanatong tanan si Jesus nga atong Dios. Hinaot unta mga igsuon, sama pud kita sa katawhan sa atong ebanghelyo karon na magdali pag-adto moalirong kaniya aron kita iyang matudluan. Mga igsoon, sa hulagway sa atong ebanghelyo karon, mipaila ang atong Ginoo isip usa ka magbalantay kanatong tanan. Magbalantay nga naluoy kanatong tanan tungod kay nagkatibulaag kita tungod sa daghang pagtulunan karon sa atong katilingban. Unsa man gyud ang tinuod? Karon mga igsuon, sa atong makanunayon o mapadayunong pagpamalandong niini, atong buhaton ang nahitabo sa atong ebanghelyo karon. Sa pagtapok sa katawhan ngadto kang Kristo, gitudluan niya sila og daghang mga butang. Tudluan kita niya og daghang mga butang. Si Kristo na atong magbalantay, hinaut unta mo'y mutudlo kanato kung unsay tinuod, ilabi na gayod sa atong pagpamalandong ug pagpangita sa kamatuuran sa atong katilingban karon. Mga igsuon, kung atong pamalandungan, ilabi na gayod sa kahimtang, dili lamang sa mga kabatan-unan, kundi natong tanan, naglibog na biya gyud ta pag-ayo, kung unsa gayod ang atong sundon. Naglibog na biyagyod kita pag-ayo kung unsa gyud makahatag og kapuno sa kinabuhi para kanatong tanan. Mao bitaw nga daghan kay tang gustong sulayan mga pagtulunan nga gikan sa atong mga igsoon sa Europa, gikan sa Amerika, ganahan natong katunan og puy-an dinhi sa atong nasod ug sa atong katilingban. Hinaut unta mga igsuon, sa atong pagpangita, giyahan kita sa kamatuuran ni Kristo. Kinahanglang makatunan nato kini mga igsuon, kay mauman kini ang atong itubag sa hagit sa atong unang pagbasa karon. Sa sulat sa pagbasahon ni Propeta Jeremias mga igsuon, nasuko ang Ginoo ngadto sa mga tawo nga gisangunan sa responsibilidad sa paggiya sa katawhan nga wala nila napuy-an ang ilang responsibilidad. Imbes na ilang tapukon, giyahan, ligunon ang katawhan, nagkatibulaag noon sila tungod sa ilang sayop
na mga pagtulunan. Kini nindot pamalandungan sa atong kinabuhi, ilabi na gayod sa mga ginikanan nga sa atong katilingban karon. Giunsa man nato pagtapok ang atong mga anak, ang matag-usa ngadto sa kamatuuran sa Dios, sa kamatuuran ni Kristo. Pamalandungan nato kini mga igsuon, kay mao kini ang atong responsibilidad nga gidawat nato sa Dios. Hinaut unta ang Dios dili masuko kanato kay nakita niyang atong paningkamot nga mahiusa kita diha kang Kristo. Giyahan nato ang atong mga igsuon, mga anak ngadto sa Dios aron kita mahiusa ngadto kaniya. Dili unta kita mamahimong instrumento sa pagkabulag-bulag sa atong katilingban. Mahimo unta kitang instrumento sa kalig-on o panagtapok at ubangan sa atong Dios ang atong magbalantay. Amen. Atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo ako sa Dios Amahan makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga berhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay o gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, nga makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya, aron sa paghukom sa mga buhi o sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, o sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita sa Dios Amahan nga maalagaron, pinaagi sa pagtigom sa iyang katawhan, gikan sa nagkalain-laing kanasuran, sa matag pangamuyo kita muingon, tiguma kami, Ginoo. Tiguma kami, Ginoo. Na ang mga pangulo sa simbahan, magtigom unta sa katawhan sa Dios, alirong sa iyang talad sa kaluwasan, magampo kita sa Ginoo. Tiguma kami, Ginoo. Nga ang panggamhanan mohatag untag igong pagtagad sa mga mamumuo aron sila mahatagan sa husto nga suhol tungod sa husto nga buhat. Magampo kita sa Ginoo. Tiguma kami, Ginoo. Nga ang mga agalon mohatag unta sa tanang trabahante sa pribilehiyo sa igong pagpahulay, magampo kita sa Ginoo. Tiguma kami, Ginoo. Nga human sa mga pagbudlay alang sa iyang gingharian, mahimo unta nga kasinatian sa Kristohanong katilingban sa pagpahulay sa pagsaulog sa santos nga misa, magampo kita sa Ginoo. Tiguma kami, Ginoo. Nga imo untang isipon nga takos o mapuslanon alang kanamo nga ang halangyong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Tiguma kami, Ginoo. Nga ang mga nangamatay makatagamtam na sa pahulay nga dayon, magampo kita sa Ginoo. Tiguma kami, Ginoo. Langit nung Amahan, tiguma kami diha sa imong mga bukton, o papahulaya kami diha sa imong dughan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Aku
Mga igsoon, pag-ampo kamo aron ng akog inyong sakripisyo, dawaton nunta sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton nunta sa Ginoo ang sakripisyo kan siya mo kamot. Alas pagdayeg may sinalan. Kalang sa puslanan, stibok niyang santos kasimba. Ginoo, ikaw ang naghatag kanamo nining hingpit nga sakripisyo. Dawata kini maingon sa imong pagdawat sa mga halad ni Abel. Ang gasa nga among gihalad alang sa imong dungog ug himaya, magdala unta og dugang kaluwasan alang kanamong tanan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Among nagibayaw adto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay og matarong. Santos nga mahan Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay sa dakong kaluoy gihigugma mo gayud ang kalibutan sa ingon nga imong gipadala nga among manunubos ang imong anak. Imo siyang gipadala nga tawo sama kanamo hinuon hawa sa sala aron imong higugmaon dinhi kanamo kadtong imong gihigugma diha kang Kristo. Giusika namo ang imong mga gasa sa grasya pinaagi sa among pagsukol apan nahiuli kini kanamo pinaagi sa pagsugot sa imong anak ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang walay hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Ginoong Diyos sa kagahuman. Puno ang langit o yuta sa imo. Santos gadikaw o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu, aron pagsantos niining mga gasa, aron mahimo kinialang kanamo, nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas, ug mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana, kini mong akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom kamong tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo banhaw, si Kristo balik kanhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo,
Nagahalad kami kanimo amahan, niningpan sa kinabuhi, o kali sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod, kay imo kaming giisip nga ngayan, nga muatubang ug mualagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco among Papa, ni Jose among Obispo, sa iyang mga kaabag ng mga obispo o sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuong nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy-i kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose nga yangbana, uban sa mga apostoles, uban ni San Vicente Ferrer, San Francisco de Assisi, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag ngana kanimo makagagahom nga mahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Gitudluan kita ni Jesus sa pagtawag sa Dios ug atong amahan. Busa mangahas kita sa pag-ingon. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa.
ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Ipaambit tang timaan sa kalinaw. Kini maong kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo na po ang kalawag kanimo. Nagkamulong lamang. Amay mo. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw, ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen.
Magampo kita. O Amahan nga maluluyon, kining mga misteryo maghatag unta kanamo og bag-ong kadasig, ingon man magdala unta kanamo og bag-ong kinabuhi diha kanimo. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pag-ampo alang sa mga masakiton. Langitnong Amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit o kamatayon sa krus, aron itudlo ang bertud sa pailob, diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga among gihalad alang sa mga masakiton. Hinaot nga ang nag-antos tungod sa sakit ug balatian, makaamgo nga gipili siya aron mahimong santos, ug ang iyang kasakit nahiusa sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Mga igsuon sa makausap pa sa ngalan sa akong mga kaubanang madre sa Daughters of St. Paul, akong kinasingkasing nga pasalamat sa atong Mass Presider karon kang Reverend Father Mark Anthony Zarate, OFM, ang among kura paroko diri sa parokya ni San Vicente Ferrer sa Sambag 1 ug 2 niining syudad. Daghang salamat sa atong mga lektor, ang youth lector gikan sa parokya sa Santo Rosario dinhi gihapon ining syudad. Og salamat sa atong choir, ang Good Samaritan Choir. Tinuod gid sila nga mga Samaritanhon. Mga igsuon, among way katapusan og way puwas nga pasalamat kaninyong tanan nga sa kanunay nagauban kanamo, nuduyog og mitabang misuporta nining atong misa sa telebisyon. Daghan kayong salamat kay dako kayong tabang ang inyong mga love offerings, magamay man kini og madako. Dako kini nga tabang sa among apostolado sa Pauline Mission, ilabi na alang sa TV Mass. O kaninyo nga buot mo salbot og wa pa makasugod og hatag og buot nga mo tabang, anaa ang among account name, account number, o ang GCash number diha sa inyong mga screen. O sa kanunay, mapasalamaton gayud ako, usbon ko sa inyong mga tabang kanamo, o hinaot unta nga ang Ginoo sa kanunay magapanalangin kaninyo. Daghang salamat. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaw sa kalim. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Amen. Natapos na ang atong santos nga misa. Puy-an nato ang kamatuoran ni Kristo. Salamat sa Diyos. Espiritu Santo.
Today, more than ever, we witness a world full of people thirsting for more, for truth, beauty, and love. Every heart yearns for Jesus Christ. He is the way, the truth, and the life. He alone can refresh us. He alone can satisfy the deepest longings of our heart. When people discover who God is in their lives, that He holds them in the palm of His hand, it changes everything. As daughters of St. Paul, we journey with humanity, seeking to respond to each person's longings with the invitation of Christ. As media apostles, we spend the whole of our lives sharing the beauty and truth of the gospel with everyone, even the whole world. Join us and dare to make a difference in bringing the love of Jesus to one more person. I'm Sister Maria Noel, originally from the Philippines and moved to Hawaii. I was in the military, U.S. Army Reserve, and was a nurse before I entered. My mom was shocked. She was surprised of all of us that I will be the one entering the convent. And it's more likely my other sisters, and so it was a big shock for her, but my dad was really sad. He didn't quite agree with it, but one of the priests he talked to told him that, you know, you have 8 children, why can't you give one to him? I eloped. That's how it happened. Yeah, when God calls, you have to say yes. Because I really can't take it, seeing my dad really sad, and he even cried. And so I told him I changed my mind, even though I'm already scheduled to enter, like August 15, Feast of the Assumption. And then just seeing him really sad, and it's hard because to see a man, you know, crying and so I told him I changed my mind, so I didn't go on the 15th. But then inside me, really wanted to go. And so I did on the 17th without my parents knowing. I got my aunt who got the ticket for me. So they brought my stuff, my clothes, very few, and met at the airport, but they put it in a garbage bag. So my cousins didn't suspect that, you know, I'm going away. So we met at the airport, and I got a real bag and then transferred my clothes from the garbage bag to a real bag. You really did elope. Yeah. And what was the aftermath of that? I wrote a letter to my dad and gave it to my aunt to give it after I got on the plane when they got home. And my dad, I think, read it that night. And then the first time I was able to talk to him, and he said, why didn't you really just told me that you really wanted to go? But he was still crying. But I didn't want to see the, you know, the sadness and the... Did he eventually accept it and be happy for you? Oh yes, on my actually my first profession, he was still a little bit doubtful, and then but on my final vows, and he was so proud of me, and he was telling friends that, you know, it was a blessing for him. First thing is to pray
That's what really helped me. And then ask for advice, somebody you can trust, but probably a priest or spiritual director. And then if you really feel deep inside you, that you really want to follow, because God will never fail us. Whatever it takes, just do it. I mean, there's ups and downs, but it's part of life. But I can say it's a beautiful life. Books for Teens from Paulines Media Center. Visit us at Paulines Media Center, Cebu. Youth Bible, Good News Translation with Deutero Canonicals. Christian Dating, Finding Mr. and Miss Right. Love, Sex, and You, Volumes 1 and 2. A Catholic Teen's Guide to Tough Stuff. Pictures of Me. Just Say No to Drugs. How to Be a Hero. Friends Forever and Entering the Teen Zone. Pinagtagpo pero itinadhana sa iisang Diyos. Books for parents of teens. What teens want you to know but won't tell you. What makes your teen tick? Come and visit us at Paulines Media Center, Cebu.